Let's go! Iyay ka! Wala di mo buto! Pasti lang swertihan ni mo, Dams! Ha? Salamat itaon kung wag kabuto. Kinakaluyan pang butan. Iskot, hindi ko'y asam po ni mataan eh. Kinanglang kong tabang. Pastilan, wak mo di ko nag-armas. Sus, buinas lang juga kakoy. Nabili na kong armas. Pastilan, hindi mo ko'y asam magikan. Uy, makuratan man sa tanin mo! Kurat na gigukol ko abing. Igukol po ko ni ulit! Pastilan, mga bata, pamino giplanuhan kita daan ba? O gani no, tanga-tangan rata nila. May gani, kawalay posil! Di ka musugot na ni koy. Gipadagan-dagan ta nila kapoy kayo. Bumalos ta. Balos ta, asa mo taan ni Ron? Mangita tagpwisto kay ambusor to sila. Sige, tara! Pasus! Hindi na naram rin ka diya! Nakalimot niyo ko sa kumpusil no. Asa man si Jikoy? Tiri mo itong dagan no. Pastila, nagdaladala ko sa pusil. Impas na to sa damulag. Pastila, ginulit-ulitan ako mayo. Di pa rin mo buto. Pero tigil niya ang dagan no. Wala yung armas na nakalimot ko. Pastilang Bilhin gisurtihan nyo. yung mga bata. Ay, Pasti lang ng haga ni Mubing. Dadakag armas niya. Huwag na kibala. sos deligod. Swerte lang itong damulaga to. Dagandagan, swerte kayo. Giabay-abayan pag buinas. Ang ikaw, utro po kay kang danghaga ka. Gugukod kang Jikoy. Wam na kay dala armas. Ikaw daw Bingbi, makalimot. Mao gani, danghag po kay ka. Nya, saan naman na to ni Ron? Ay lang kung kaguulbing. Pwede ramang gurug katangan na to sila. Naana po ding atang-atang na to basig maunay na po taning style ni. Dili, lagi. Sureball kayo na itong atang lagi. Impas yun sila ron. Kuy! Tago tarong kuya. Pasin makita nila abing diri ba? Jesus, Ginoo, pugwa nang gitaguan ni mo. Asta makinang gamaya, makita nyo taning style. Ha? Yung tago na mahuko ba? Nasaliptan kaya akong naungo. Sus, Ginoo ko, asta gid kay nimong danghaga ba? Dako kay kaglawas wa ka nang tanawan ng kahoy nga imong gitaguan. Imong naong natabunan pero imong lawas astang kita ah. Fights tamang good ni ba? Stick. Kasi makita ang tanawan niya. Di lagi kita makita na ni. No, unsa man imong pusil? Amatik. Pusi armas ako. Ginoo ko gamaya pud anay kada ko dako nimong lawas gagmay jud kay kag taguan, gamay pud kay kag pusil. Alangan ang bala ni toothpick. Na makaigo pa din nak sa ilahan na di Sakit nakadulot. kay ni. Nakadulot ba? Sos, madahan. Di ka lang tanawa ron. Muagi to sila ron. Paksi, bil-bil ato ron. Sabi mi. Itisting sa daw nagpabutubing mi. Kasi munahan tanda mulag ba? Sus, pastilan. Ay! Oh, buto man oh. Saan may testing-testing ani? Buto Mo man ba, day? tagbala ani. Yan, uwam to ni buto ganina kada mulag lagi. Still, wa gani bala no. Danghaga gani mo oy. Sige. Tara. Tara. Ay, sa koy be. Igang ramang kaoy. Ay, sigdikit sa kuwa ba? Sa muning tawanan ni wala siguro kay ligo-ligo. Way, ligo-ligo. Mas nindot, guruan ni koy, magbulag ta. Magbulag ta, unsa ta uyab kay magbulag. Magbulag di tanong kay para makita to sila abing. Para makabalo po ta. O kisa gigigukod sa todwa. Ah, magbulag siguro tagtagwanan dili Oh. kay magbulag gyud ta. Sama na bugwa po di mo ko yoy. Asa man kuan ni? Basi makitaan ko nila. Dito ka pikasay dire ko. Ya ka. Oh. Diri ko. Oh, sige. Makitagbor ta sa unahan, basi Oh, sige. masugat ta dito nila. Pero bakit ada ni mo nga murag apiki ko? Marisbak ha? Sige, mo risbak lagi ko. Bantay ka. Diri ko. Impas gini sila abing ron. Ay sabing. Unsa man? Ay sa lagi. Tagais ang panahon na siya. Ano tago ba? Stilan ikaw ba? Panahon na ni nga makapalos ko, rakrakan na ako ng likod. Ayaw kay masakpan ta. Gwapo, bunalan lang siguro na to. Ay, pasting kadanghag yun ni mo, kadang bunalan man ni mo, pusino na nato dito di ay. Di magyapon nakabantay. Talikod oh. Sus, pastilan kauban mo tagdanghag, uy. Tara. Tulo na to. Ano siya, Aping? Patay na si Damul. Nadangagang damulag, uy. Damulag! Sus, bungol pa dyan kayo. Hindi ka naman patay yung impas. Yung kadamulaga karon. Padung na si Labing. Karon relax ako dere. Kita na mas jikoy dito nag-lookout. Kitaan ko lang lagi to sila abing lagi kato yung agtang. Ang itong bangagang gitu yung agtang gud. Paksiong gitu yung agtang. Sabi na to sige, ulit-ulit dilap ah. Ay! Uy! Oo, sultingan na naman mo na sa luyo. Anong ba istoryahan pa mo? Para lang makadagan ka? Ha? Let's go, uy! ka, ha? Gusto siguro mo sibat ya. Asa mo na aki? Hindi Iya. nakakasibat ron. Basi na ko nahuna pa kagdagan, pwede pa ka mo dagan. Kasi plano ni mo, guba-guba man nila Let's go, gini jikoy oy. Apay armas perti gamaya. Na, ibutang na. Wa may angay na si mo.
Unsa man? Bing, basi madatar ng istorya, Bing. Istorya. Dagan ang una-unaa. Biskot yun di kuya niyo. Asa naman to siya, uy. Unsa man ni Bing? Igwasan na nato ni o tagaan pa nato one chance. Tagaag chance ka ni, tagaag chance. Basukahon na ako ni. Ay sabing. Pabunala sa siguro ko lain magay mubunal ko nga patay na. Na, tanawa lagi gituyok-tuyokan na. Tingnan bitan ako siya nga dili siya mutaguan ng kahuya kay perting gabaya. Na unsaon na ni Ron, di ko katabangan na. Ay sus, pastilan. Ay nagbunal-bunal di. Hago-hago ra ka. Pusilunan ako ni diretso. Pastilan. Di man mo butog yapon, oh. Pastilan na buing naman eh. Tanawa lagi Bing. Paliado lagi kay nimo pusi lagi. Maluoy mo sa kuha ba? Unsa man mo, uy? Ako na isa, duo mo, di mo maluoy? Huwag kaluoy ni. Unsay di mo buto. Kaya di mo buto. Puspusan na lang ka na mo, ha? Ayaw po, Bing, dako biya kayo ni mong bunal. Ay so, sakto mo ni kadako nga ibunal si mo. Kay pertin mong dako, ah. Ikaw arag ibunalan. Pasaybita po ko Bing. Nagi kaduaan pa yung bunal. Pastilan. Manangay nimo. Tay! Impas kami mo. Nakabalos ra gud Bing. Kapalo na siya, Bing. Iwasa ni Jay kayo makukitabangan. Chikay! Iskot ka, koy! Wadyo ka na rismak sa kuha, koy! Uy, may gani kinang lakaw na. Atun sa lakos yabi. Yate! Dams. Nasa ka, Dams? Utay ka na, masakit yung undugan! Nasa ka nino? Gibunalan ko yung labing! Bunalan ka? Kakita, mabungko. Wadyo ka rin tabang! Wadyo ka rin tabang! Ano mo ba kanito, oy? Alangan, madamay pa lang ko. Damay nga, piskot ka! Kahit ano. Magabalos ako ni mo, Bing! Uli na.